Naman, alas 11 naman di ay. Paniudto naman. Usa kay maayong sudano na Montessori no na kanang dili na magluto ba? Tinapa. Nagtinapa naman na kanina. Ay, tama. Mamalit na lang yung litso ni Tisoy. Para lami mo ang kaon ba? Ako tawagon si Tisoy be. Tisoy! Tisoy! Unsa man kuya, gitawag mo pa nimo na kay suko sa kuha. Tisoy! Nakaluto na ka kanon? Nakaluto na kuya, hubas naman gani. Ang problema ani wala tay sudan. Ayaw kabalaka anang sudan Tisoy. Kaya nga no, bago makumbali ka engineer karon. Mamalit tagitson. Para wa na iluto-luto ba? Kana kuya kay lami. Abi na ko magtinapag yapon to ba? Tara Tisoy, mamalit at tagitson. Lami kay litson daghan di kay kumakaon na niron ba? Kuya, tatiwan pa mamalit ang lechon manok ka kay. Inahan ko silang lechon manok ba kay. Lami kay ang tiplada. Ituwan di ko ka mamalit. Kung saan mo na ingon ako kanina di ay? Kuya, daghan ba kay kog giluto na kanon? Daghan di kay kog kaonan nun kay lami kay akong sudan lechon manok. Mayo kay Tisoy, kaya nakaling kaon. Bulo ka kaon mo. Kuya, hapit na tamabot sa 31 no? Relax lang Tisoy. Excited ka ba? Ikaw lang ikaw sa manok mo. Sa challenge na lang. Okay Kuya, na. ngana pa. Gusto dito ka dito sa manok na. Kanandak ko ato ang palito Tisoy. Kanang jumbo ba? Ayo. Bro, pila yung litson bro? Tapos 20 bro. Ah, kani? Jumbo ako palitong jumbo. Dos 20. Uy, Tara bro. Pareho lang ulit sa kasar bro. Ah, dito sa kaser. ginagtad na lechon. Ha? Naman yan. Tara na yan, ay gutom na kayo ko ba? Ay, isa pa. Puro lagi na ito nanduharo ng isa kabok litson. Oh, tara sa tanong. Ayan. Okay, libre. Tara! Bayan pag mga agi aning mamasahiro ay diri na payong-payong koy. Kaganina naman ko nung paabot yari. Uy, nay payong-payong nagpadulong. Si Dudong Alex mo nagsitisoy, oh. Ay tama, akong parahon kay para makalibre ko. Atay ninga, oy, oh. Noon sa manglikis, manoon ka. Asa man ka na ito siya magagari. Ay, Dudong Pawix, di kan ko dihalan ni ante niya. Kaganina ako nagpaabot og masakyan para makauli ko. Nya, wala man joy nangagi. Timing kayo nga naa mo. Karon makalibre ko. Oh, usa man natin soy. Ay, kini Maria. Ay, lechon manok ni sud. Ano na mo ron ni kuya, paniud to? Lechon manok, alami ako din yung sudan. Uy, pasakya ko ninyo, pasakya ko. Kunin diha, Maria. Ah, Oh, Maria. Anong... Di ba dito naman ninyo, ha? Tony, kailangan wala man ko nimo gihunom. Dili uban na lang ko dili sa inyo ha. Maria, uli na. Layo po dato nga mo ang magbaklay parting kapuya. Dudong Pawix, gutom na kay ko ba? Makauna na lang ko diri sa inyo ha. mo di kuya wala inaog si Maria sila ha. Kay gusto diri mo kaon kay lechon na tong sudan. Dito siya, dili lang ito na siya pagkaunon. Kalukoy po na ng Maria. Dali na mo. Dali na tisoy. Maria paginainay lang Maria. Unsa man taon mo eh. Kaon na ni. Naunsa dungagi pa. Ay, hinay lang, Maria. Ay sige reklamo dia Dudong Pawix. Pawis tayo naman na Maria. Murot oy. Agda-agda ka sa kuha niya karon. Magreklamo ka. Unsa man tam kaon na. Ihok ka na lang isa. Hmm.